Ayan na. Hi guys. So ngayon, magtanong na ni Papa. Kaya wala man si Mama nagtrabaho. Trabaho si Mama guys. Magtanong man daw ni Papa. Ayan, magkuhan man. Ayan guys. Muna isulod ni Papa kay magtanong mimi. Ayan na guys. Ayan na guys. Uban ba kin guys ho? Oh! Tuloy ito sa ubos guys. Kenapa isa doon tanam? Penting biasa guys. Banget. Abono pala sih guys, abono. Wala lagi mabot kasi abono pa. Ito na biya sila ron. Ay. Sa mga kauban niya. Pagkabantay nga hindi abunuhan na itong tanom. Kaya salamat ko di pa. Salamat ko. Dito na pinag sa pikas guys. Goyin sa mga dana pa. Napay nagbalay di gusto ko yan. Anay. Yan. Anay. Diyan. Yan na guys, kung nagtanom. So mag-ulit na dayon ko. Yan po guys, nanglaro po na si Manoy inya to sa sulod. Kaya nagwashing naman siya. Paalam na. Thank you for watching. Bye-bye. Manilig na si Lingling guys. Paingon siya dito sa sidangan. Wow siya ni Janjan. Ang iyang motor mo'y
Mga sila pa nila guys. Yan. Map na siling-iling guys. Kaya wala man si mama guys. Kami na mag-video. Kaya nagtrabaho man siya. Ito na, busok ko yun. Guys, naluto na ang pako, nakaredy na ang among panihapon, tapos si Abril ang nagluto ani siya ang chip cook na mo karon. So manihapon mi una kaya ang among plano karon mamesta mi. Pag human na magpamesta, magpalit si Cyril sa bag or si Binto yun sa paliton sapatos kay bibo karon sa Talisayan kay pista man. O, salamat kayo Miss G sa kanaang blessings nga imong gi-share sa moa. Dayon ni Apoy iyang pabilited birthday ni Koreana. Salamat, Miss Jill, sa pang-bililit birthday. Ngayon, guys. Nyapon ta guys. Kan mo kayo kuan niya. Ano? Sabaw pa? Gabay na kung tawag kay Mista man ta. Timon-timon lang. Madala. Gabay lang guys. Wala. Timon na rin na Rimon. Hindi naman si Kuya sa balay. Kay mapas mo taon niya, nagkanta. Bilin kaya? Di ba na siya ba? Di ka guban na rin? Dahil nagawin kapit ba ako? Reservoir mo sa taba. Ganyan ra bitaw ni. Pamalila ito sa reservoir niya. Ako yung yung Nay! Pamalila mo ito sa reservoir niya. Hindi na! Kuyagan. Sa bawya. Parada. Ginawa? Sakto na ako eh. Kanta guys, pakuha mo sudan. Ako matutang guys, pakupin. Ito si Pangpili. Ayun kasi mami niya parang ng gabi. Asa na? Mula niya ba? Ang galas mo to. Nay! Iba na abaw ni Mama Lisbeth. Amin. Kamu bitaw doang kay tibok kay mundo. Ito na ni. Una rin ngin doang guys. Karon. Ako sa kupin. Nangyikuan mo ito parang eh. Ako nyari din ya. Dan pala ako sa dua. Mura magiging si Mimi sa amo mo. Karon ka? Nena. Sige badlong di ka pato. Pag sudah mundo aja. Kaya kasi hindi. Kisa na sumbagay si Hindi. Use. Kung mag-abot ni nga dua, gubot ka. Hindi mo matang maganda. Lang, kumaganda. Lang, kumaganda. Hindi ka sa kanila. Hanggang tuloy kang di potot. Bilang balik. Bilang, pero alitin hindi nga. Ito ako. Daan mo. Nang kuan ang cellphone ni Mama nang dalahan din ang pangas mo na nga. Aman. Naga. Charge. Ang charge dala na ito ni Mama. Dala api lang charger. Ba na nila ko na kuan kay para tingog yung video. Kalau di mana yang kita
dyan siya ng listahan. Namay, kung ano yung nanay. Motor naman ay sila yun. Hindi naman may tangan. Yun yung magkakapin sa nagkam. 20 may pwentro sa yan. Buli ka mo mo. Balik lima mo sa gato hayat. Motor kayo, isa katuwa mo ang lilit. Nay ang parcel dong ya. Apa ko pa dong? Ha? Parcel. Nanawag ka ron. Kapil ya mami na pambayad mo. Eh, kaya ko yun. Yan mo. Dito ko yun ako. Sa ayan, nakabo. Ha? Nagapon kayo, hindi na magkakita, ikaw magbayad. Tindahan. Dito on yes. Hindi, kahit kung basa ka ito tubig, nalagyan ng buto. Ang ganda ko na. Mamista mi guys, adto may ilan ni Dayday. Kami ni Auntie Mercy, si Ate Maya Maya wala pa man nakauli na maglahi pon mi sa amo. Pagkahuman adto din mi og peryahan. Si Koreana ra kung kuyo kay nag-alindahaw man. Ugma na lang mi ni Bintoy og ni Saysay mga adto sa buntag. Si Raymond among driver. Kuyog na mo si Manang, si Bossing Alan ug si Auntie Mercy. Hi guys, namusta ta kay? Na may kaon dito sa akong pagmangkon. Nag-invite dito. Tara. Napas mo guys kay dako giyaw day. Di sad may mapas mo kay nangaon man may daan. Balag di mi kakaon. Si Alan wagid si Alan nagkaon daan kay para dito bulyada gid. Laban. Naghapit mi sa Petron kay magtubil. Kaya aron nga di tama. Putdan sa gasolina. Kapag sila ni Manang atos bikas, tubil pod sila. Tubilan na. Ay nang di tama kuanan tubil padaan kay para di tama hutdan sa gasolina kay nani gabi. Okay rag adlaw. Sakit ko na. Di ana mi ilan ni Dayday. Jud bambam. Ya dia si ante oh. Hey guys, nauna ta. Ako sa lipatiwasan ni Papa. Kami. Kami ta? Ako nabukan mo ni ate. Ako dahil siya. Gibiyaan mi. Ah, Tuati Labinos. Labinos, si. Kaon ta guys. Ito na Pero na isa rin. Ito na guys, nagdalamig sila. Ano yung sila penleng? Daan na sila guys. Dada sila penleng? Pamigit sila pa. Sabay. Nauna ta guys.
Ah, wala pa karon na. Sige, mas lalang. Ha? Sorry na ulit. Masayo. Lagi mo na to ka? Kamu kan kalau tulis. Kaya? Wala, mga kami si Liloy. Ganyan ang unot dito. Ang pagkakas, Sana ako na hitiwas ko gada na. Hitiwas. Hindi ko ba yung tam? Ako na dito, dagat. Kami na kasi kuhan mundoy. Bintoy? Humana mo pangaon, diretso din mi diri sa peryahan. O di ay preswell, gusto ni Koreana magsakay sa preswell. Pero siya man sa mahadlok siya, kay ako po di po kumo sakay anang preswell, kay mahadlok po ko. Di ami dani nagtampay, kay gihulat na mo si Momon nga nagparking sa motor, nga asa to siya dapat makaparking, kay grabe ka daghan sa kuan. Og di apod ni tuyok na pod ang preswell niya si Koreana, mahadlok man siya mosakay. Mahadlok po, gusto si Koreana mosakay, unya ako mahadlok man ko mosakay, so wala siya kauban, dito sa mi mosakay. Diri mi naglakaw-lakaw kung asa mi dapit on sabay amo mga makita diring dapita. Unya diha dapod na apoy ko an diha kana ang concert pod na diha dapita. Og happy fiesta Talisayan. Yan, ang daming mga paninda dito guys. So gusto ni Koreanang bumili ng shake at saka burger. Ayan si Koreana, manghalay na siya sa linabahan. Manang ipanglabahan ni Vincent kagahapon, wa mahalay kay nag-ulan naman dayon na siya yung manghalay. Sanghay naman di Koreana. Hi guys. May taang sundang manoy. Yang atong alugbati guys, nagkatay-katay na. Itong sundang akoan pangitaa. Apil pod ang ato ang batong nikatay na pod. Ang ato apong tangkong dadto. Nya dili ko magbunyag karon sa katong mga kuan rambutan kay kuan man kani di ulan man kagabi ang dili sa ko magbunyag no. Nya ang atong pitsay gamay ra gid taw nanubo sa pitsay. Gamay ra ang nitubo sa pitsay guys.
Unya, kana ang kagahapon, si Koreana ang nag-vlog kagahapon kay naapil man ko sa Cast for Work. Naapil ko sa Cast for Work na akong gitrabahoan. Kuan na noon, 2 ka oras ra noon ang trabaho. 11 days. 11 days taman, sayang po kay di na to trabaho nga uban gani agka kuan pa gani nga dili sila agkapil. Na ito nga akong gitrabahoan kagahapon. 11 days ya. Taman siya sa kuan 11 ka adlaw. Ay mi mahuman. Na mao nga si Koreana kagahapon ang nag-video niya. Pagkahuman niya video, pagkahuman din niya, pagkagabi din, namista po din mi. At tumisa kana ang iladayday sa Talisayan. Nanay nang halay ni Koreana nga linabhan. Dito mi namista kagahapon. Unya na amay BH. Kay namista man tano, di mawala ang BH. So ato ni ang kuanon ang BH atong lutuon. Atong lutuon kay para nga makakaunta, makapamahaw. Kay mo adto na pod meron sa karon magpa-proxy ako ni Rimon kay gusto nila makigtang unya dito sa kuan kay magpalit sila sa ilahang sapatos. Na ato ning gutaron atong kuan, atong BH. Di atong BH guys di so ato ni pagtaron para atong maluto. Magpa-proxy ko ni Raymond karon siya sa ako ipatrabaho pwede naman na si Bintoy po nakalungag na po si Bintoy yun ato ni tabi so puyo nok iapil ta kag ihaw ani ihaw apil ta kag hiwa ani sa atong kuan karon atong kuanoy nok ato ning gutaron walay sundang nagpahuwang pa og sundang kay gidala man naliri ang sundang sayo si Riri kay nag kuan na ay nagpatudling sa iya ha nagsayo siya pag kuan daw kagabi wa po siya ni kuyog kay kana ang gahapon man siya nagsugod pag tudling hapdi siya kagahapon kay sa kuan nagtanom man siya sa durian gitiwas niya og tanom kay atong sa adlaw man na human og tanom nagitiwas nila og tanom kagahapon matong pagkahapon na hapdi na dayon pagkahapon na dayon pagka kuan human paniud to nagsugod din siya og tudling nakaron nagkuan na pud siya tudling na pud siya okay mahuman na pud siya tudling naa na pud hakoton nga parkata mahakot na pud sila parkata maong way karon nga kuan bisi-bisi way bakante iyang di makuan iyang kabaw makakuan lang isa ka adlaw or 2 tulo na po dayon hakuton kay di bawi-bawi po nito mga naging kuan nga walay kuan siya walay trabaho kay mo lagi tong nag kuan po dayon katong buwan nga nag kuan mi dani sa balay matong bakante ang kabaw wala siya nakapahuway siya ato ay wala sa dahil ingon nga nakapahuway ang kabaw ato kay Jungjung may ligamit bag na hakuton Jungjung ang ligamit na karon wala pa may hakuton muna nagtudling siya dako pod baya adlawan ang sa tudling kay katong nakasugod na siya nakatudling na siya ana sa kakuan sa ka adlaw aw hapdi ra dito na 500 man gisuhol sa iya hapdi ga okay duha man sila kabaw ang tao dako pod na si Raymond pod wa pa iyang hakuton karon hakot-hakot po si Raymond daw ang kargada pag nanay kargahon tabang po na siya karga naman ang ipaproxy sa iya siya saya akong ipaproxy kay para
kuan na suroy ko sa mga bata dito sa Talisayan. Sa kuan man. Ako na silang masuroy dito. Gabi iyon ta to. Nya kay gaulan man. Di ka po si Bintoy, si Cyril wala ng kuyog. Kugma na lang ta sa buntag. Ang Koreana rami nakakuyog. Kaya di mo gining Koreana pa. Bildi. Ambot to sila ni mama karon og manubong baka to sila. Manista baka to sila. Iko na ni kagahapon nga ano nga may adto dito lang ni Mainday basi makaadto mi dito karon nila ni Mama Inday. Cuman cool. Kapit naman Inday. Ha? Kapit naman Inday. Ila Mama Inday. Yung tabon. Ito sa igsoon ni Papa. Na may igsoon ni Papa da sa Talisayan. Na, tungasan daw ito ni Budog. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa inyong suporta sa amin. Sa lahat-lahat ng nag-share ng blessing. At sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghang kayong salamat. Shout out Ate Mar, Ma'am Pinay Beauty, Ate from California, Ate Giselo, Ma'am Nelfa, Ate Elizabeth from Italy, Manang Los, Miss G from USA, Miss Karen Palma, Ma'am Cha Orion, Kamix from Germany, Kamix from Canada, Ma'am Melda Kapin, Ma'am Lorski, Ma'am Jessica from Cebu, Ma'am Indayon Bravo, Ma'am SCM, Ma'am Angel Oyang, Binakaw Biaya Dalugdog, Ma'am Arme Cepeda, Ma'am Joy Rivera from Butuan, shout out Ma'am Joy, Nicole Is, Ma'am Angeli de la Serna, Perla, Imador Adjena, Anacita Principe, Sis Kili, Bill Inangat Marcos Garcia, Kat G Vlog, shout out, Ma'am Lala Kuko TV, shout out sa inyong tanan guys, sa lahat-lahat, shout out sa inyong tanan. Maghiwa tagkuan, maghiwa taog karne BH ni siya. Lami ra bagid ning BH no. Atong lutuon kay para masud-an atong pamahaw. Kay tagaan pud may ni dayday sa BH. Apil po to sila ni Manang, nakadala po to sila ni Manang sa BH. Sila ni si Mama po diyan ang ipadalaan ni dayday kay basing kuno dili makatubong si Mama. Padadaan po niya apil si Mama na si Manang dato nagdala kay gipadala ko po dayon ang cellphone dito ni Mama kung nagdala din ng pero naguna sila ni Manang kagabi kay ang Koreana gusto ko man lagi makigadto dito sa peryahan kapamirya si wa sa diyan na wa sa mi nagkuan sa peryahan kay nagulan igo lang gid mi nakaabot diri kagabi nagkusog kayo ang ulan. Kung yung ulan kay na nakuha ako sa live, nagwana na dito sa Talisayan, may naman nag-live. Yan, nakita, pag uli po ni Ate Maya Mia, puwerteng basaa kay giulanan man. Patod siya ni Budog diri mutong, yung ko ni Budog nga, ato din si Mama Dog, para magtugbong siya, nahiyang masakyan. Kay, di man si Momon makuhan, kay si Momon man mag-proxy sa kong trabaho karon niya. Si Riri po nagtrabaho, na mamista din niya. Salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Bye-bye!